So kana di ang giingon sa Acts of the Apostles chapter 1 verse 12 to 15 nga 120 ka mga taon ay diha ang mga apostol na dinha ang mahal nga Birheng Maria. Ang ila ng relihiyon, sumala sa kasaysayan, Romano Katoliko, dili Protestante, dili sulpot. Mo na nga maglagot gining mga sulpot basta magbasa ta og kasaysayan, ngano man kay ato ang masabtan, ato ang mahibaw-an nga kanang gilatid sa balaang kasulatan refer na sa Romano Katolikong Iglesia concerning sa iglesia gipunting sa balaang kasulatan. Walay gitawag og lain. Mo na nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, hinay-hinay na mo pamiyaan ang inyong pundok. Ano man sa hinungdan nga kamo ray giilad ana inyong mga pastor din na gitukod na nagtao. Giparehistro na sa inyong pastor niya, ipangkon-angkon nga iya na sa Ginoo. Pero ang tinuod di ay sila-sila ra po'y gatukod ana. Nya pagkahuman, siyempre wa man sila laing katuyuan, kanang giingon ni San Pablo, ang kanang maong mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Pangitaan ng iglesia nga tawag ining iya ni Kristo kung di naa diha ang mga apostol. Unsa man ang iglesia? Sumala sa kasaysayan, Romano Katoliko.